Good morning mga kagahi! Kamusta mo? Da ako sakdyan na naguwat ni Undoy. Kaya mula ko man tami. Actually, ning tulin na gadzid mi gamay. Nabilin madaya gahaang sudlanan o mga vitamins. Diyato man kumaniud to karon sa bay nga gaba. Kaya magtiwas na kita pang hindo karon. Di pwede ko makainom. Kaya gahapon naka-absent ko gahapon og inom sa ang calcium. So, managi pakuha ni balik. Bahalag ni atras mig gamay. Ron po mga 100 meters or 100 to 200 meters ang giatrasan. So, mudong mi karon og bay nga gaba pero maghapit-hapit sa mi. Kay gusto lay ko magsiglaag. Maghapit-hapit mi moadto mi sa luwan adto mi sa sapa. Kay gangti lang lapo ka manghimuwas po ko dadto. Nagbaon ko kapadjas mo nagikuha ni Undoy gahapon kay sakit ka duhang kunot nagisak na pagang kunot pagkuan nato. Ipas ang kunot oy. Ay, dan na ang banana. Bantog kayo kiti imo mang gitaguan. Isam dan na. Uy, nakalimot ng puko. The middle of nowhere. Nanura. Asa ba? Ano ba sa likod? Buntaw lamang pod. We just arrived here in Sapa, Kandihay. Kinsay mga taga Kandihay dari. Nga tigligo og Sapa. Arang lami a Sapa kay gabaha. Na. Bani ko debe. Uy, arang kusuga lami amaligo. Lubog man. Mo na source na nadapit. Source na diha. So mga kagaya ang gyari na rin is maghimuwas kay grabing lapukag ang smagol. Na grabing kalapo ka jo. Manghimuwas na dari kay daghang tubig. Grabig tubig mga kagahi, grabe daghana ka adto sakto ka jud ani mang laba. Anhi mang labag mga taga Kandihay, mga taga dari babaw dapit pa. Anhi gani pud mi mang laba og way agas. Agamua. Kaya na may time nga di mo agas kana mag-El Niño. Mura man ni kuan nga di mo kubas. Mudayo lagi mis Kandihay para mang laba. Lubas na mo. Aray. Muhinay ag agas pero di jud totally mawa. Moy nakalami dari lugar ra kay. Oh, jarag hangat mo po eh. Bangon lang po. Ha, libang sa? Maligo na po yung malibang. Sabi ha, sa bagay malibang umi, kalibangan na to. Abos na po. Di paano na subos? Tambot, hindi na mga uwang niya. Di nga sila doon, di amin naglutaw. Banakun man ng hilo. Buskag man. Ipatasan. Oh, lamias pamati as tubig arang bugnawan, nakapanghimuwas ko. Maadyo na pagdaan dari sa una manggod kay lisudaan ni sudlod karon no. Daghan ka jug mga wandari truck ados kalsada. Mo pa nawagi mong ubo. Dugay ram na. Kuy sa magtugbang na ni basig puto dagdan na ni. Naman ka jo. May was. Wait sa guys, tanawan ni guys arang view ha lagi. Ang lami oy. Oh ha. Arang gopuha ay mga bata na ni patungod-tungod. Falls. Hoy, pagdali, ato sa pagdabagikan gyapon ni dito babaw. Ni awas. Balik ka na rin? Hinlo ba ka na? Balik ka rin. Hinlo ba na? Hinlo. Gikan na dito? Ha? Gikan na dito sa pa. Ha? Gikan ba na dito sa pa? Oh. Mga kagahiwa ko nag-vlog pero nang hinlo ko dari tanawan na limpyo. Lawa diha ag mga hinahianggi pang sudo to na kita mo na sa kubag. Ang ipang sudo na grip ana nang gitrapuhan gikapoy ko grabe dali ra man ko gikapoy. Uy. Ano silong ikaunan? Ag kanang mga inayhay, mga gipanglaban na nila mama og sa igsoon ni Undoy kay la kong gitabangan. Ang gigawas kay rong gijawat mama janing itom nang puglangit tapos hipos na pod. Papangali pagawas hipos na pod. Palihog kong hipos daan kay mulakaw man gudis Undoy kaya gisugog papalit og panakot kay magluto ko panihapon. Ipadapil naman dito kay narong pelo na po nandiyan mamana. Arang kapo dyan na. Iguro gani kong nagpilo-pilo. Bugat magod ka lawas.
Murag kuan pa pag gani mapilo to katuman na to diyan ginas undo siya diwas diya kay kapoy nako. Nagdungag ra ko dari guys og red rice so pa siya maluto gikutasan ako. Mao ni ahang paniud to guys aw amo. Mang duha di man na mahurot. Uy aram ni daghan nagibutang ni undoy. So mga antan ni jog paniud to, man yang paniud to sa paja niluto ni sa ijang mama. Mga anta. Muli mapukuron kaya tara ko sa family house magluto kaya ani hapon kay kuan mo lidari. Isa dag-abo. Maganggagang ti dyan. Luto ko yung kuan. Puso sa saging. Luja man ko eh. Kapoy ko. Naan ka mga kagahe. Kapainin niyo gagmay. So gapapalit ko ni Undoy og kuan guys si Bojas. Arang kagagmay kaadyo. Sakay sa magaw gagmay kaadyo unja. 40 na kuno ni. Sus nabuang na tag G's kuno hay ning arang kagagmay. La oy mahala na mga si Bojas. Oy nabuang na ba na eh. 500 kilo. Bita kay ning usos na 800 matudos nagi. I'm back in family house. Ja today is Merkulis na mi Bible study. Ja gusto mo kumukaon og puso. Puso daddy di puso. Di ama man dinuhit ni Undoy gahapon. Haning lutoon karon for dinner na kay mosadyo mo kog kaon. Ja daghan man ni. Kaming tanan makakaon. Bahala sila gan sa ilang gustong kanon basta ako puso agahe. Ang egson busy. Hi na mo dali. Hi! Tugnaw! Hi! Paki-subscribe na marang channel ko. Tagalog ba lagi ka? Tagalog. Mama Alex. Buwag na nga Tagalog naman yung egson. Sana naman na sila. Uy! Nangadaot man, grabe. Buntag ra gani ko nawa, pila ra ka oras nawa pagulinan ng mga Tagalog naman. Sana kasi. Hinaw tabangan pa huwara ko gamay. Nakoy ko agree ka dani, yung basahon. Basa. Di ta angay maghinilas kay kita tanan pala utang. Di mabuhi ang tao kung way utang. Adi but-but na. Naitang para utang na pitang di mangutang. Ako, di mo kung wawan po ko nabuhi sa utang. Di sa diri ko Pero naitay mangutang ta kay naman pero sa wate pagkakawin nga. di ta mabuhi ko yung utang. Matay ba kag nak aw matay na ni. Buang na. Di Grabe po daghim mo na oy. wara pud na mao. Ina nun nga normal sa atong kinabuhi nga makautang ta. Naji tayo makautang ta. Agan sa utang nagahotog date lang. Ay mura kay arong ulian mo to. Natong nanguwag. Budget. Baji. Date ka na to. Sapot na po. Sige na po sabot ni Teresita. Das mamahali guys. Ang andam ko yung jaglatos ni Aliana. Grabe po na latos natin. Grabe ang pang magkama. Sa po na lagi mong anak. Joke. Grabe tao. Alho. Bita na kayo maglubok na siya. Kabuang na. Di. Ang nga ilatos sa katong mga ning kwatog to. Buang dud ka. Nakuha na tayo ko guys diya. Ag ka na nay. Tawag din eh. Puso ako nang gitagtad kaya ng lapuan. Nga na nagpurma na niya. Kaya musadyo ko panihapon ron. Ang topi ang mo kuha ko. Madyo. Kaya ilazo ra bagay mong esposo. Nang gilapuan guys. Pero atos ang pabugnawon. Kaya tamang ad-aron nandiya. Tapi bulang huy mamali. Bugnaw na guys. Ahanan isang tantaron. Kurang nga ba. Pero kinahanglan mas pino pa daani. Kung naiguwang-guwang dani, pwede rin nato itang tangon. Hindi nato i-apil. Kay masig gahi rapod pa. So, dapat pino jud siya. Sekarang na ikinudaan. Hey. Mahal ka jud isda. Di karni. Batangan na nag-eat ni karon ay protein. Pwede na ni. Ito na, magiging mo na eh. Duduk na tayo tibog-tibog naman. Himong syakoy? Di man gano'n masya. Kanang kuano dyan, kasaba. Basta kay kasaba. Kaya sa gaho ang gian na mga puso. Kaya gipuan naman po tagini sa kuan ni si Ja. Di ba nga nagharina og itlog para napoy protein. Ja, mo na si Ja. Nang gitak ang nakaprito na tag mga pila kalugas.
luto naman sinidaan, kay luto naman ning kuan dani. Puso kay ito naman ning gilakwaan. Ang mga panakot lang dani kay ilaw pa man to. Manino. Mutra ba kaadyo? Luto na guys. Rice na ramay kuwang dani, busog na. Okay naman ni kay nana man itlog, di na nandiyan protina. Ang gibutangan og ngani kay rong ma-absorb og oil. A few moments later. Di ana simbahan guys, undoy luoy kay katugon kay nag-inom man sa sitirisin og sadyo kay og dugay pud sa jama inom, dugay man pud mo effect. Og Miyerkules na may prayer meeting og Bible study. Maning kamot ko maka-attend kay na mawatos Ginoo. Haniman. Siyari ba ako na maka. Manihapon sa ako kay karon pa ko na uli guys, alas 8:21 sa gabi eh. Manihapon man kamo nay. Itso na ko sa kusina kay kutas na. Di na magsilbi kong palangan-langan. Napa ba kayo mga tungkab na ni? Uy, nagdaday sila. Naggasa day sila o kuan. Barbecue. Si Undoy din na tumukaon kay nagkaan to. Na! Manika. Diya ragahang giluto ganina. May hang Gawin mo ka kilo tong kan ya. Nahunaw sa ako. May hang giluto ganina. Itong sudan kay lami. Pero na sila bawon nga. Diya pa may hanggang sa pajan. Tidungan pa pa niya punti dali. Sa mana nasbutin diya man ay lami man. Sisi na. Sisi. Nagikan. Diya. Uy, Sisi. man nagrib ko nga na. Diya ko naman. Kumot-kumot mo baho. Hatag mag-barbecue. Day barbecue dia. Nanghuling ko silang sudan. Gamay naman, kaya di ko pwede magpalabi. Manihapon ta di. Masaya ka po. Dali natin, madungan ka kaon. Kaya haling kaling gusto mo ito. Nga? Di ma-prepare ko kunek ha. Torta nga. Kasi magtawag ko pulis. Di ko ano. Shrimp. Kaya na. Admit na pagod ko. May blood ka ma? Hirap mag-diet. Yung lusartan kay lusartan. Kaya nga dali mo makakawin. Good night guys. Luoy ka dyan ba na natulog na siya. Wala ka na ikailis. Nagkapuja. Pagya po na dyan na adyo. Bao nga mo. Dugay mo na adyo. Mao na guys aga mong isuot po ni photoshoot. To pa na maplansa. Pero naman siguro na. Halaman ng plansaan og mapuhon. Kay sabod. Umgulay ang kabutangan. Awan ninyo guys. Manisod ang bag ng dako. Kani hang mga vitamins taghan mo inom pa gani ko rugby complex ja kani sidlanan sa hang isa ka charger na ni headset og mga USB at kani blood sugar tester ang puno ano ang cellphone nga Vivo nga naguba na lamang gyapon gamit pang signalay na charger gigamit pa ning Undoy di wa pud ni jagi tarong og uli power bank tulo ni ka power bank na tulo kani sidlanan gyapon ni sa ka headset kani charger gyapon ni siya nagkalat-kalat ni daghan kani notebook sa hang record sa hang blood sugar kani murag tripod ni nga gamay na ako dari hydrogen peroxide peras ang kuko aning arrange ron kay manglakaw ra ba mi daday ko haplas dia kuha na siya ginger oil maghaplas ko karon before ko matug sa ang tiil mo dyan ang gipangita mo na ang gikuling-kuling yung bag kani napalit ni na 20 pesos isa sidlanan sa ang headset karon di maguba kani tagang po sa headset na ngaguba na nga langkat kaya wa ko sidlanan manisod sa ang pak manang murag-murag og mulayas pirmi ay daghan nagkalat tari oy ang mansanilya mo gamit ko na usahay og kanang sikog tag-ab karon mainam ko B-complex kay sakit ka jud ang mga joints bitaw rani sa tudlo pati ang bugan ang gagamit nga B-complex kanira ng baraton tag 3 ram siya ni 5 kuha na dyan Farix mapalit naman is pharmacy girasita ni sa midwife sa RHU inom ko kay di ko kabakod halos sakit agang mga nerves aslam
Di pa ako matuog kay busog pa ko sa tubig. Sige na po kung ihi ron. Ano mo sige kung ihi kaya naman ko imun nga tubig ini kagabi. Oy, tubig. Na ko imun nga vitamins ini kagabi. Muna mo sige po kung ihi-ihi. So before ko matuog di ay no sa ni Kian Kador Nigara ni Janet Murado. Shout out ko no si Kian Kador Nigara sa naas karon sa Valenzuela City. Tanaw ko sa akong vlog sa kad kunus uyab Miss Undoy hangtod karon kuno nga namin dyan na anak pohon. Salamat. Mirasol Molina OFW Saudi ni Conchita Galon ni Maria Fiberonio ni Sis Jean Margaret ni Elizabeth Darang ni Cherry Nen Otbot ni May Amor Bernadette ug ni Divina Gracia Salinas, Rosalie Mondaga og ni Rowena Peralta ni Mercy Vlogs, Idina Kanyete ni Nisil Naluan, love you. Idina Kanyete, Marificon og ni Ginalyn Olivera ni Jets Mendoza og ni Eunice Tabanao ni Vilma Micabalo. Hi ni Marilu Watanabe og ni Nisil Naluan. Ma'am, salamat ka sa sikigtan-aw. Ni Ma'am Gina Dakuma og ni Inday Abigail Luriente. Salamat day. Leonela Luperte Radores, hello, og ni Sheena May Igos, ni Mai Siega og ni Conchita Galon, ni Wendy Papards og ni Ria Enostacion Escultor, ni Ma'am Jenny Binusilia og ni Madel Anghad, ni Lourdes Saladin, ni Marisol Busio, hi sis, thank you. Ni Ma'am Evelyn Kaga, way puas pud ni Ma'am Princess Sofia Rodabia, labaw pud ni wa pud puas. Ni Ma'am Elmira Tagulabong, ni Raquel Visandi Kaduyak ug ni Baden Soroy, ni Gina Sumagang, ni Madel Anghad, ni Heaven Rixa Balaba ug ni Samantha Panal, ni si Ma'am Lourdes Saladin og ni Ate Raquel YouTube channel. Daghang salamat ma'am. Ate, usay kay ma'am, ate, ma'am mo gunay agad ganang murag sign of respect ba? Ma'am Joan Maghanoy, Ma'am Jingo, Ma'am Bing Maragana, ni Aubrey Elaine Sierra Hela, og ni Ma'am Felisa Taghap, ni Jinlyn og ni May Real, ni Yunyong 42K Vlogs, ni Jennifer Canyuto, thank you ma'am, ni Maricel Colonia og ni Ma'am Junita Labunog sa Pamilya Lagan Channel. Hello, shout out, daghang salamat sa pagtan-aw. Ni Ma'am Shoni Ranky, ni Cherry Nin Otbot, ni Archie Minu, ni Maricel Colonia, ni balik naman dito no, ni Ma'am Elvis Cervantes, ni Rio Frenzich Quadrazal, ni Ate July, daghang salamat. Ni Jovenet Gonzales, ni Elsa S. Baltes Channel og ni Mercy Vlog mananino, ni Gloria Obenya, ni Fatima Regano, ni Rose Montilla og ni Jean Miralio, okay, og ni Marisa Esparas Vlog, ni Mehin Bonje og ni Abidjan Anover, ni Nelia Balien, ni Antren CC8, hindi ako kabasa kay rakapuya baya po ng adlaw kay bukoy pahuway ron. Ricky Zabaliero, ni Cheremy Katubay, ni Madel Anghad, ni Marlene Buragay, ni Penley Crispino og ni Ima Magsakay, ni Helen Guyano, ni Bernadine Suyat og ni Catherine Coray. Daghang salamat kay Catherine. Ni Angela Munsirate, ni Sanilin Tinido og ni Jeanette Mangondato, ni Imelda si Upayle og ni Ate Flora Reds. Daghang salamat ka sa inyong mga comment. Aning gibasa inyong comment sa vlog nga gi-upload pagka sang adlaw sa tong vlog katong nag-ingan ko nga si Undoy kay kinahanglan ubanan og magpa-check up kay makatagam muna nga vlog. So, salamat sa inyong mga comment o pasensya na sa atang low energy today kay kapoy ko. Kapoy na kadzug ang lawas ron tungkog almost 8 months naman. Bagat na nga kapoy. Or kapoy pirmi garo.
So, thank you for watching. Labi na sa katong magibasa. Daghang salamat sa mga silent viewers po diha. Daghang salamat sa inyo always nga pagtanaw. Bisag di mo mag-comment kay Bok kung nagtanaw ra mo diha. Salamat. O good night. Kapagay-gahi.